Sa mga gustong mag-diet, so perfect food ni para sa inyo. Mauni ang gitawag nga keto diet, no rice, no calories. Ug mao din ang ako ang lunch karon. Nagkailangan lang og isa ka cucumber, og isa ka apple, og isa ka pascual nga yogurt, og usa ka mini pouch sa mayonnaise. Ug ang yogurt kamo nay bahala og hotdon ba na ninyo or ihap lang na ninyo pagbutang. Ang cucumber ako lang nang gikuhaan og side by side nga panit para naapod siya gamayng design. Ug nagbutang na kog una ana nga yogurt pero hap lang nga yogurt ang akong gigamit. Dayon ang gamay nga mayonnaise nga pouch ako na siyang gihurot og butang kay gamay ra man sad na siya. I-mix lang na ninyo maayo until mag-combine ang duha ka ingredients. Dayon sa pag-slice sa cucumber, so ako lang na siyang ginahana pag-slice, so pinataas gamitan ako peeler. Pero dipindi gapo na sa inyo ug unsaon nyo pagmamaagi pag-slice ang inyohang cucumber. Kay ako manggod mas ganahan ko og ginahan nga klase nga pagka-style nga pagka-slice ang ako ang cucumber. Mas na-appreciate na ako nga nagsala di ay ko please lang. Og gihurot na lang nako ang cucumber pag-slice ani mga ka-feeling gwapa kay lagi dili nako pwede mo kaon og dinner. So kailangan busog kayo ko sa lunch para di nako kanaon na og kaon sa dinner. Dayon wala na ako nag-apil ang liso sa cucumber mga kapiling gwapa. Ug sa apple, so hap lang ang apple nga ako ang gigamit ana kay lagi ang akong apple is dako manggod siya. So dili sad ako mahurot ko akong hotdon tanan og slice ang apple. Ug iyon sad ako pag-slice akong cucumber, mao sad akong pag-slice akong apple. So kani nga salad perfect ni para sa mga nag-diet pero depende gapon na sa inyo kung naamoy i-add ana nga mga vegetables or fruit. Pero ako okay na ko anang apple og cucumber og yogurt lang ang ako ang gigamit sa ako ang salad. Kay lagi makabusog naman siya. Ug kani di akong gibuhat is para ni sa amoang travel kay lagi mo biyahe mi. So kailangan ko magbalon ani kay para dili ko gutomon. Kay nag no rice diet mangko ko karon so kailangan sa akong biyahe is dili sad ko magutom. Mo nang gibuhat na ko na siya daan sa gabi pa lang kay pagabuntag sayo amo ang biyahe. Dayon gikaon din ako na siya kay bugnaw man so lunch na gyud ako na siya gikaon ang ako ang salad nga akong gibuhat. So perfect kay ni mga ka-feeling gwapa kung magbiyahe mo dayon nag-diet mo. So pwede mo mubuhat ani nga recipe. Ug mo ra din ako i-share sa inyo mga ka-feeling gwapa bay oy.